Are you sure? Mayong adlaw mga higala ug mga igso, mga bro, mga kapatid, mga sano, mga utols, mga agaws ug uban pa. Magpalain ta kadiyot ani nga atong topic kay naman goy sigig message na ko pangutana kung tinuod ba nga ang bulitas may mga sikreto nga anting-anting sa mga macho ba kanang takulawas gamay lubot ana mga calls boys, mga chicks boys. Nakakita man gud sila sa Kuya Dani nga video bahin sa bulitis. Kay paminaw man sila niya, nakadungog sila sa tambag ni Kuya Dani. Para nako ang bulitis ang ngayon lang na sa panahon na kita mga batanon pa, younger days, panahon nga kita na sa kusog pa ang dugo ug sa imagination nga panglawas. Ligon ba kanang kita kag gamayng bukol, mabukol sa dayon ng imo. Ang ako dili ingon nga magrekomendar ko ani mga bro, dugay na nako gipatanggal na ana gimoder na nga ako nang gipatangtang kay ang rason tiyang naka-decide na ko nga magminyo kay kaning batanon bata nakay taog barko bisa na sa tadunggo pagkuwagtang kunos kamingaw ba pero wala man sa tayo kabilinggan kay ulitaw pa man ta atong panahon na sa pagminyo na ama to nga dide na human na ang istorya sa kinabuhi sa bulitas kay ang pagbago sa kinabuhi labi na seryoso ang imuhang giatubang nga relasyon sa kinabuhi pang pamilya dako kay kaog respeto sa imong mahal sa kinabuhi so imo na gina siyang undangon kanya na sad ta sa saktong desisyon sa edad matured na total nasuwaya na nato ang mga kabatanon kay dili sad siguro maayong resulta nga ang kanang imuhang gigamit sa uban mga kinabuang mga panahon nga kusog pa kaya ang bulog sa imuhang imagination dili maayo nga imuha sang i-apply sa imuhang asawa kay na lisod ba kayo kay pirmira ba natong mabiyaan ang asawa kung balik na ta sa panarbaho mao niya na hinungdan nga ano na niya kakulihan sa kinabuhi mag-aaway mga dagang istorya nga ang mga asawa ni duwa og gikan sa Chicago Bulls ni balhin sa Lakers gikan sa Cleveland nibalhin sa Miami nibalik sa Cleveland nibalhin sa Lakers mausan na siya dili maayo kay sa panahon sa nanakayan pa sa barko tinuod gyud nga halos tinuod ni halos kadaghanan na gyud ang istorya sa bulitas hapit sa napulo kabuok ang siya man na imposible na kayo og katunga ra
So ang pangutana nga naman diay nga magpataod man gyud ang mga lalaki ana para sa kuha ang usa nga hinungdan na direkta tungod na sa gidakon sa Picoy. Matod pa ni Eddie Garcia sa gidakon ni Manoy. So ana na gidakon sa Turugo. Kay ang Picoy pwede na siya i-compare sa kanang gripo ba? Nakita mo ng mga gripo kung nakasulod ta sa mga hotel nga lain-lain na ay mga powder room or comfort room, mga ilahang mga lavatory, mga gripo nila naidagko, na stylish kayo, na sa gagmay, na nipis, na ipahangaron, na ipadukon, na itakilid, na itaas nga nipis, na italinis, na imubo, na gold, na silver. Ingon na na gripo nga gamay. So ang kanang gripo nga gamay inig sulod ana siya sa tubo nga dako. Dili ginamanangit. So mao na nga mga lalaki ma-challenge ba mahagit ba? Ma-challenge kay labi na ning mantrabaho ta sa gawas. Atong imagination dunggo na sa pirto sa anang nasod na kay daggang makita nga mga makapatingkag sa imong dunggan ba nga ang imong imagination no kalit lag saka dito nga sus mao na yung nana niya go lang ta kung ang atong Picoy mura ra siya og piriko nga gamay lovebirds ra ba. So kinahanglan imo na imo nga gila. So mao na siya ang hinungdan. Basta na siya hinungdan pero wala ka na nga tumong anong bataod man. Pareha ra basad sa eroplano. Na mga eroplano nga dagko. Mga 747, mga 4 engines nga mga eroplano, na twin engines. Na sa mga gagmay eroplano, Cessna. Ang dagko kay eroplano, C-130. Kung ang imo C-130, ay dili na kakinahanglan magpataod pagbula. Kaya C-130, hapit naman gali na mahuod na siya sa grahe. Kubungkag ang grahe kung masipyat o drive ang pilot na. So ang tawaran o bula para nindot lang. Ang katulad lang mga gagmay nga jet, mga two-seater, mga inana lang. Para medyo hayahay sad ang imong pamati ba nga nakabawas ko, di ko magansis abang ba. Oo. Noon, dili man gina nato ikalikay nga naagi na siya sa ubang nasod pero maghuna-huna ta nga tungod lang nga ng butanga dili nato pwedeng gamiton ang influensya, kwarta o atong panarbaho nga makahimo ta og abuso nga ingonana kay lois at sahe ba pod kung sa atong nasod buhatan sa tag mga ingonana. Pero base sa akong gisulti sa kabataan na to kinahanglan ta mo ko eksperyensya. So mao na nga mapugos na lang ka para maparehas mo tanan sa inyong mga kauban sa barko nga halos doon na sila mga nana. Kaya matod pa nila ang mga Pilipino kuno gagmay kuno sila og size. Dili sa tanan. Kaya naman sa mga foreigner nga dagkong tao pero gagmay sad. Naay sa mga Pilipino gagmay tao pero dagko kay bunal. Murag mga martilyo nga naay kuan dunggan sa itoy. So ana lang kay kung pareha sa eroplano nga lain-lain ng porma, naay eroplano nga taas, talinis pero niwang ang iyang body. Mao na siya kasagaran mahinggan niyo pagpataod. Kay aron nigsud sa eroplano dito sa nasod sa puerta nga iyang agian sa kuan medyo dili pud kayo siya
nga mapansin sa siya ba. Dili lang kay matod pa sa mga istoryas babiruhan kadtong magpatupi ko gagmay kami nga inigsakay ko na yung mga dagko ko na kaya mga babae basa-basahan lang ka o comics, basa-basahan lang ka newspaper niya pa man may oh, are you done? Oh, mana ka choy baita bayad lang ka way kusmod. So mo na siya nga para makabawi sad ka ang tumo nga na makabawi magpatao na lang pod ka. So ang ikaduha bangota na asa dapit itaod, dili na siya pwede itaod sa tudlo ha, ari na siya sa pikoy. Kung inyo makita example na to, i-diagram na to ang kaning aeroplano nga lawas aeroplano, ang bulitas pwede nimo itaod sa dire babaw sa ipatong ubos-ubos jutay o gamay sa ulo o sa kuan pa ubos sa liugan. Kung sa kuan pa sa t-shirt pa na siya dire sa may kwilyo sa ibabaw ipatong nimo pwede duha punaan sad nimo og duha dire sa kilid og sa pikas kilid duha, so nanay unom. Ang dili lang maayo nga location imong itaod mga brother, ayaw itaod dire dapit sa tunga-tunga or sa dapit na dire punuan sayop na kay kung imo siyang ibutang dire sa tunga-tunga o di dapit na sa punuan gamay na lang kaya na siya og travel distance. Ang iyang pagsulod niya o pagbalik gawas gamay na lang kaya siya og distansya. So aron gusto ka nga matagamtam gid dire na sa may liugan dapit dire sa abagahan o kana may abaga dapit unya na yung mga maayo kaya eksperto kaya ani mataod na uban magpa-doktor-doktor nga kamao na tinuod daghan siyang makamao na ang uban gamitan na nila ballpen, plastic ang gidak-on sa bulitis kuan na tag 3mm, 4mm 4mm nasa dagko 1/4 inch oh dagko 2 kabok dagko. So mo na itaod depende sa imong kaya na naasay uban magtaod na nanapod sila reserve ligya pod nga mga bulitas. Ang paghimo na kinahanglan sanitize siya limpyo bulikay sa infection para dili mapadulong sa imong lawas ang pagmahay ba nga nagpataod ka pero na-infected ka tibuok kinabuhay na nimo siya ang andumon. So ana lang, so kinahanglan limpyo naa ka sa maayong kondisyon unya ligon ang imong pagtuo nga tungod sa imong tumo nga gani suway experience ya noon dali ra man siya matangtang kung kuana kung mundang na kay nana. So may mura kayo kay naraman na sa panit wala man nagilubong to sa unod. So ana lang ng mga brad mga paisano dili ta ko mo hisgutan nga topic kay medyo sensitibo kay na siya daghang mabunalan ta sa atong mga kuana ni pero aron lang sa pag sanong tubag sa akong mga buddies nga nangutaan na ba kung unsaon kay balong sila nga eksperyensado na ta nanakayan. So mao ni nga ako na lang po ni siyang gitubag na mga eksperto kayo ani nga na mga vloggers nga
nag-imuhan pero pwede sad mo tanaw atong ilahang video. So kana lang mga brother, kay maglawag pa ko sa baboy. Niamang ko'y gamay na itong pigire og manok. Pigire og nasa mga manok. So kana lang. Og palihog sa ko og subscribe lang bro, ha? Subscribe, like. Pwede sa din yung rekomendar sa inyo ang mga kuan na mga imo po dihang mga pa-request sila. O kumusta mga bisdak, Bisaya, tibo kalibutan, amping mo kay hapit na ta malinaw aning atong pandemic. Balik na ang normal pero wa pa'y bakuna. Kani lang sa atong ibakuna ning bulitas. Okay, joke lang, komedya. Why unay. Amping, God bless. Bye-bye. Daghang salamat.